Naglukob man ni ug habol si Inday Vlogs. Uwan manggod. Na uwan kaayo ang gawas. Ah. Tanawa guys. Ah. Ato tanawong naong guys ha. Ato tanawong naong ni guys. May putin lukuba ni guys. Ato tanawong guys. Ang naong guys. Ato tanawong. Di guys oh. Di na ni sila kalaba karon guys kay uwan man kayo na uwan man di na ni sila kalaba oh. Karon ang unta ating laban nila nya di pagid magkuan. Uwan man kayo oh. Dala labuno no. Abot sa atop. Sige lang eskwela, way laba-laba. Mauna.